Kabalo ba ka nga pagkatawo ni Hesukristo daghag mga nangamatay? Ug sila tong mga bata nga gipapatay ni Haring Herodes human nga iyang nahibalaan gikan sa mga maalamong tao nga gipakatawo na ang mamahimong hari sa tanang hari. Hinungdan nga iyang gipapatay ang tanan nga mga lalaki nga mga bata nga parihas og edad ni Jesus. Subo no? Pero kabalo ba ka nga pagkamatay po ni Jesus, daghag mga tao ang nakabaton og kinabuhi. Ug dili lang kay basta kinabuhi nga molabay ani nga kalibutan, kun dili kinabuhi nga walay katapusan. Usa ka maanindot nga pahinumdom alang kanato, alang sa bersikulo nga makita sa Romans 8 verse 18, nga dili ikatandi ang atong kasakit karon sa umaabot nga kalipay ug himaya puhon. Nga kung nag-agi makakaron og sitwasyon nga lisod dawaton, sakit palandungon, lisod sulbaron, apan hinumdumi nga kining tanan molabay lamang ug dili ni ikatandi sa tumang kalipay nga atong maangkon sa umaabot. Maong bisag kapoy na, padayon lang. Bisag dili na kaya, padayon lang gihapon. Bisag wala na'y motuo sa imuha, padayon lang gihapon. Lisod ang dalan pero ang importante nga naatay maayong padulngan. Maayong adlaw.